mga kabisaya, so karon di ay ka mauli na ko no, ug daan ako dira sulod sa bus. Ug dihang naglingkod ko kay nitawag ang angkling na ako, giinan ko niya nga pinignaog ron ako, magdali ko no kog lakaw kay basin niya daog na ako. Na ako noy mga sakyanan ko no or na private car nga moingon ko no nako nga free rang sakay hatod og asa punta. Dili na ko pasakyon kay basin niya tay kinapon no. So, sakto sa si angkling sad, silbi advance na siya no kuno na no. O kan nakita ninyo dira nga nanay suga, amo na siya ang kuan. Silbi na makapalit ka dira mga abono, kana mga tanom-tanom, o man nanay ninaog no. Og kanana nang piling na ko dano ka maro sakit-sakit kamay akong ulo kay gigutom ni jud ko. Oo, wala pa tipong panihapon, o. Pag humana sa dana kay diha namin abot sa airport, pero ano, ang sensor dili makuan man di mo gana. O nanay giubo na unsa naman ni. Pagka humana po na sa airport, agi na punta sa runway, o makita ninyo kakita mong mga airplane, dara mo siya runway, garden mo na siya nga part, o man na siya noon, ato nang gipislit, kay mo naog na ta. Og ninaog na gito, salamat na intaw, naabot na kita, no, bakta sa tagbalik. Ay mga kabisaya, so karon, nagabian ta, no, mana ang hotel, dira ko dapat mo naog, basta unahan na. Sa una mo na akong baktason, dira. So karon, nay nag-ali diri nga sakyanan. Mo na akong agianan pa dong uli. Nang gabi na jud. Ang oras diri kay alas 9:03. Tugdaw na kaayo, wala ko kadala og tarong nga jacket. Og tanawa na lang gud ninyo dira ang sunset, grabe bingo kanindot. Og diri lang ta kutob, dili lang nato taason no, kay murag itugnaw na gyud kong suwang. Salamat sa pagtanaw, bye.